May adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra o attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga naghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Milona, 32 anyos, minyo og may 5 ka mga anak. Taga Tabunok, Talisay City, Cebu. Dili ni akong FB account ang akong gigamit pagsuwat ninyo sa ako ning igsuon. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa akong mata ug sa kabalaka ko ning akong usa ka anak. Aron nyo hisabtan, sugdon ko dihang duha pa ang among anak. Ngun ini ang mga panghitabo. Din man kalon. Dito ko sa sentro nagpatamba ko dito kung sa maayong pills nga gamiton. Oh, mao ba? Mag-inom kag pills? Hunong una tagpanganak pidring Kana lang sa duha. Kay lisod kaayong panahon. Dili na unya takabuhi sa mga bata. Mao nga magkontrol ta ha. Mga anak lagi tagbalik puhon kun maluag-luagan na ta. Oh, ikaw. Pero umayo tag dili ka madaot ang paggamit mo pills. Kay daghan ba ako nadunggan ana nga may side effects man gulo na. Ha? Unsay buot mo ipasabot ha? Daghan na mo kay istorya nga nadunggan si mama nga makadaot lagi kuno nang magamit og pills. Ang uban sa puton, init og nya na sa uban kuno manambok. Nya may mudaot sab kuno kay wa makauyon. Ug ang mas grabe kuno kay katong silingan namo nagkatumor kuno sa matres. Ha? Uy, kahadlok ba anak dring? Oh, kun mo nay mahitabo na ko simba ko lang in town palayo. Kun mamatikdan ako nga wa ko kauyon. Unda nga lang na ako dayon Kuyaw ba ya day ani kun masakit ta. Sa may tambala daylon. Dili na tambal ako ng pills. Oh. Lahi na mo sa lagi nignaw. Aw, lain ng brand. Kay nahot dan og supply sa sentro katong gipanghatag nila. Nya ako na nang pinalit dito sa butika. Lain-lain ang imong gitumar. Sabay lain-lain Ngamoora man na. Pills naman gihapon na. Pero lain makang brand na. Oo, like brand. Mga ikatulon man gani na akong brand nga gigamit. Unsa? Lon, dako-dako na maginang atong kamanghuran. Mag-city news naman na. Ug may dugang kita na masab ko. Mga anak naglain. Ganahan lagi ko nga may anak ng lalaki. Kay pulos babay ba nang duha na to ka mga anak. Basin di lalaki na sab nang ikatulo. Ikaw good. Undangan ko na lang ang paggamit og pills. Aron nga mamabdos na sad ko ba. Nakaluto na kalon? Oh, hala, maghaling pa ko. Ay, naunsa man ka dring. Sa'yo ka mang nauli ron. Dahil pa sa akin maghaling sa kong dali-dali. Agay. Noon siya ka? Paghinay, good. Dako na ba ang tiyan ni mo? Unom ka buwan na na? Nikalit man kong sakit loyo sa akong paa, dring. Oh, ha? Agay. Biko na. Tanaw na itong naon sana. Oh. Uy, Lon. Dagko ako ni mo biri-biri. Ha? Gibiri-biri na ko aning pagkamamdusa. Dalian ko na akong gilabahan. Kaya maaga na akong mata ng ako anak. Yan ang tanong ko magkasupusan akong labhon ng ilawom sa silong. Kaya umata nga akong anak ang giduyan, nira ko sa doon niya. Unsa naman ka dayong orasa nga marag gutom naman? Uy hala, alas 9 naman des buntag. Mao di ay gigutom na ko. Ay, makaon sa ko Kaya basig mapas mo o mabughat ko. Biyaan sa ko na akong labanan. Hindi bitaw ni mapas mo ning mga labanan na ko. Makaon sa ko. Ay, agay! Agay, kasakit sa kong ungan na bakong salig Kinukutabagi ko. Napawang ang akong pananaw. Napakong nga akong usa haligi. Kusugid ka ay pagkapakong. O gipiyong ko na lang akong mga mata kay nalipong naman ko. Pagbuka ko sa akong mga mata, gluha ang usa ko ka mata dapit sawa. Nagtuo ko nga mawara. Gitrapuhan ko lang. Apan abdan og minuto, muluha naman pud. Hapdos og katul siya. Og magmuta na apil ang dapit sa akong pilok. Mao nga nagpa-check up nako og doktor. Unya, Unsa man kuno tong pagluhas imong mata Melody na? Unsa may pong sa doktor bahay ana? Naunsa man kuno na? wa ko kaklaro kung sa tiging sa doktor ma. Basta kay ingon niya nga operahanan ko nun Unsa? Operahanan? Uy, grabe na day ka. Tingali ma. Pero unsaon mo man mi kwarta. Mao ang tuson ko lang una ni pagsigig luha-luha sa akong usa ka mata dapit sa wa. Unsa? Ha? Mubalik ka gamit og pills? Balik lang ko gamit og pills dring Kay lisura og mabdos kog usab nga ingon ini nga nudra ko gipamati sa akong mata. Sige luha-luha. Kay wa gyud ta kapaopiraan Suma sa sulti sa doktor kay wa man gud tay kwarta. Aw, ikaw ang mag-igulon. Unsa man gyud kay resulta ning akong gibuhat. Lord, dili lang unta. Lon,
Oh, Ito ang gibuhat nimo? ayaw sa amok, bi. Kay, oh, Oh, nakumpleto ang duha ka linya. Pasabot, positive, mabdos ko. yes. Yes. Malalaki lang unta. Aron maduhan ang atong lalaki. Anong nalipay mong ka, uy? Oh, kay mabdos ka. Mapuna na po ang atong mga anak. O basig malalaki na pohon. Aw, di pares na. Doa ka babae, doa sa kalalaki. Bidring dili ka angin malipay. Ay, nagpihils ko. Unsa? Ang itong mabalaka. Kawa ko may bawang mabdos ko. Unya, baday kong nag-inom og pills. Dring, dili ka madaot ang bata nga niya sa kusabakan. Ha? Ay pagkayabag yan ni mo, Miluna. Ano nagtumar ka magpils nga mabdos man day ka. Wa man ko kahibaw pa nga mabdos na di kong daan. Diyang nibalik kong tumar og pills. Nakahurot na ba ko sa kapakiti pa? Still lang pagkahanggawan nyo eh. Ampo lang yung nga, huwag ni mahimong kadaot sa imo karong gisabak. Ato, day, kumusta na ba itong imong gipamati sa wani mong nga mata, ha, Melodina? Ay, ambot ini pa, uy. Imbis usa pa to kamata ang magluha-luha ug magmuta ko. Karon, duha na. Unsa? Uy, parehas day mo sa imong manghod. Nagluha-luha mo sa tong iya mga mata. Unsa? Parehas mis akong manghud og sakit pa. Kay magluha-luha man sad ka ang iyang mga mata. Kaluoy sa Ginoo, gipakatawo ko man ang akong anak nga normal. Kay abisad nako og madaot ni kay nakatumal pa ko og pills, nga wa ko mahibaw nga mabdos pa di ko. Dugang sa akong kalibog, mao kining nahitabo sa akong mga mata. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, lain-laing klase sa pills ang akong gitumar kaniadto. Lain-lain nga brand. Pakadaot ba tong akong gibuhat? Mao ka kadto nakaingon nga nanggawas ang akong dagko nga bariko. Kaya duhang pangutana, napakong ko og kusog kaayo. Human adto, nagluha-luha na ang akong mga mata. Ug hangtod karon nga ang duha na gyud nako ka mata. Sa pagkapakong ni o sa pagtuman nako og lain-lain nga pills o tungod ba kay mapasaran sad ko sa akong taon. Ikatulong pangutana, nakapa-check up nako ani og doktor, dihang usa pa lang kamata nako ang magluha. Nalimot ko ug unsa toy ingon sa doktor. Basta ang yang giingon nga operahanan kuno ni. Wa ko kapa-opera kay mga 35,000 man kuno ang gasto. Naunsa man ka di ay ni? Sa kaliwat ad ka ni namo, kay may usasab ko kay igsuon nga magluha-luha sad ang iyang mga mata. Ikaw pa to katapusang pangutana. Ang usa nako ka anak, wa ko kabantay nga namabdos na badi ay ko niya. Og nakatumar ko og pills. Dili ba to makadaot sa utok sa bata? Kay nakahurot baya ko adto og balik usa jud ka buwan nga pills. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Miluna. Mayong adlaw mga suging tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag akong tambag ug solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological ug problema sa mga ginadiling drogas. Legal problem, pagatambagan ka na sa kong partner nga ito na Erin Batahan nga social distancing lang gyapon may hangtod karon. Basin og na vaccine next week or next month. Pwede namin magdungan rin sa studio ni Atty. Batahan. Pero sa pagkakaroon, akong balikon, social distancing lang gapon kami. And I hope you will do the same. Wash your hands, social distancing, o wear face mask. Okay? So, ang atong programa, pwede ka ninyo ipadala sa atong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran. Official writer's page or sa atong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ding dakbayan sa Sugbo. Iya kaning gipadala sa atong Facebook account kini ang akong suliran, official writer's page, taga Tabunok, Talisay City, Cebu. Kailan dos Tabunok ka? Si Eric Banyo, si Roger Aligarbis, mga Husayan family, mga Emphasis family, mga De La Serna family, dagantag kaila dia sa Tabunok, no? So maayong pagpaminaw din yo dia sa Tabunok, diha sa Dumlog, no? Si Ma'am Litihio, sister ni Rumi, Dr. Rumi Litihio. Bisita lang niya minimo da ma'am ka lugar mi ma'am, ha? Alright, unang pangutana ni Miluna. Lain-lain klase sa pills ang akong gitumar kaniadto. Lain-lain nga brand. Na yung mga brand nga iyang giingon. Logentrol, Lady o Trust. Makadaot ba tong akong gibuhat? Mao ka kadtong nakaingon nga nang gawas ang akong dagko nga barikos?
Murag dili man related siguro na siya closely related ni siya Mel, no? Ang imong pangutana, no? Ng pills no relation but ganun thrombus formation man god or deep vein thrombosis nga blood clot. Apektado kay ang kining pills maka-apekto man ni sa varicosity, no? Pero dili ni siya related, no? Dili ni siya related. Basin og makayon ko no relation at all, no? No relation at all. Ang akong ika-istorya lang nga basin lang ang imong mga veins diha sa imong legs na varicose, weak ang walls ug ang valves, ha? Kini magong varicose, common ni siya sa mga taong medyo may pagka-obese, may pagka-tambok, no? Para sa inyo, mga babae. Unya, common sa ni, murag i-trans in the family ba, no? Ang mga family members nga na ay mga varicose, posible sad, singog 100% yun, pero taas ang chance nga magka-varicose po ka for some reasons. Unya, common ni siyang varicose sa mga taong ang iyang trabaho is long period of standing, like kanang mga sales lady, kanang mga security guards, kanang magtindog lang yun, mga ilang trabaho magtindog, dili pwede maglingkod kay muwa ang purpose kanang naa sila diha, no? Sales lady ka, nya naglingkod ka, huwag mo palit kayo nimo, ha? Nya, kung buntis ang usa ka babae, o naay problema sa iyang dugo, sumuha ka ng mga hinungdan, no? Dili tungod kay naginom ka atong mga pills nga imong gipanginganlan. Kaduhang pangutana, napakong ko og kusog kayo. Human adto nagluha-luha na ang akong wala nga mata. Ug hangtod karon ang duha na gyud nako ka mata. Sa pagkapakong ko kaha ni o pagtumar ko kini og pills or tungod ba kay napasaran sa ko pagkaon. Tagad ko ni mo problema Mel, no? Pero akong ikaingon nga murag daghang rason, rag dili related pero daghang rason ngano nga magluha-luha man ang imong mata. Usa niya ni naay abnormalidad sa production or drainage sa imong luha, sa imong tears, no? So kung kusog ang production, unya ang drainage is compromised, magluha-luha gyud ka, no? Okay? Unya naa kay eye infection, inflammation, sa rason. Ang eyelid nimo is naapoy problema. Eyelashes nimo turn inward, murag mutupok. Imo nang guntingan tingali gamay, bisig taas kag pilok or eyelashes, no? Unya katong mga tawo nga ma-expose sa mga strong winds, like katong sa may mga ma-expose sa mga strong winds. Katong mga mananagat, katong mga mag-uuma, no? Nga permi gud din tawo nga maigo sa kusog-kusog nga hangin kay tungod lagi po sa ilang panginabuhi. Ug basig na kay glaucoma o kanang mga tired eyes, no? So, sa maning glaucoma, ang kining glaucoma is mo-increase ang pressure sa imong eyeballs. Mao ni sa mga rason nganong naamatay gitawag nimo ginamon ning luha-luha Mel og lacrimission. Kung balikon, lacrimission ang term namong aning magluha-luha ang mata. Ikatulong pangutana, nakapacheck up nako og doktor dihang usa pa ka mata nako ang magluha-luha. Nalimot ko unsa ko'y ingon sa doktor, basta ang iyang giingon, na operahanan kuno ni. Wala ko pa-opera, kay 15,000 man kuno ang gasto. Naunsa man kaha di ay ni. Sa kaliwat sab kaha ni kay may usasab ko kay igsuon nga nagluha-luha ang mata. Kaliwat kung glaucoma, murag nga ay heredofamilial tendency, pero ang uban katong mga akong ipahinganlan murag wala, no? So ako ay kasugyot Mel nga mobalik ka dito sa doktor. I hope nga ophthalmologist lo siya, no? Anang ophthalmologist, medical doctor ni sila nga espesyalista sa mata. Kining optometrist, doktor lang yung tawag na nila, pero ang ilang specialize ang mga glasses, no? So we both address them as doctors. Pero akong balikon, kining ophthalmologist, medical doctor ni sila, medical board passer ni sila, yan nag-specialize og sakit sa mata. Ang optometrist, doktor lang yung tawagan nila,
ang ilang gi-specialize, ang ilang trabaho is sukod og mga glasses. Oh, sig masayo sig dili ka pwede operahan sa optometrist, ha? Ophthalmologist gyud mo opera nimo. Balik dito kay kung akong pagtuo lang ha, kay operahan naman glaucoma ni imong problema. Akong balikon ang kaning glaucoma usa ni siya kasakit sa mata nga mo increase ang pressure sa eyeball. So magpa-opera ka ASAP, as soon as possible. Ha? Sa among mga doktor akong balikon ang kaning ASAP but pasabot as soon as possible. Sa kantong mga pari kung nga sa simbahan ang ASAP is always say a prayer. So pwede nimo ni i-combine ASAP, always say a prayer as soon as possible. Okay? So, very little evidence naman yun nga makuan sa birth control pills na maka-cause og defect sa inyong mata, no? O hormonal kuan pero wala gyud connection yun. Very little evidence na yun. Exposure to the hormones found in birth control pills. So balik ko na ko, balik nga to sa imong doktor ASAP, as soon as possible and always say a prayer kay para maoperahan ka. Kung medyo dipit sa budget, doon lang mo og government nga ophthalmologist. Ophthalmologist ha, daily optometrist. Okay? So gikan sa Chunga Hospital Pediatric Alumni Association, if kung naundang ang pag-immunize sa inyong mga anak for some reasons, dili mo musugod sa primero. Ipadayon lang kung unsa pay wa pa mahatag. Oh, example na taga nag BCG or DPT or sa pa ayaw na magbalik ato. Akato nang uban nga nang mahatag. Okay? All right. So inaot nga doon na sa kami nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Elin Bathan. Maningkamot ra gyud mi nga makahatag ni kolor og kinabuhi sa inyong mga sulat suliran. Ang among motto is dili mangluod o among ikasulti dili mangluod ang uban mo mangluod kay dugay kuno na pagtagad daghan kay ming madawat diri, no? Dili mangluod o dili maulaw kay daghan kayong madawat akong problema sa mong buhatan ug kitang tanan adunay problema. Daghang salamat sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa mga programa sa Radio Mindanao Network kay kami gihapon diri sa Sugbo ang numero 1 tungod sa inyong makanunayon nga pagpatronize. So daghang salamat once again gikan kanamo sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN o maayong adlaw.